Oberes Mercado and family. Sa Espada family, pasalamat usab gikan ni Miss Gia Marie Tinamisan uban sa iyang mga higala ug pamilya. Pasalamat usab gikan kang Ludo Salcedo and family. Pasalamat usab sa mahal nga Berhen sa Kuta alang sa adlaw natawhan nila Julie Ongaw sa 66th birthday ni Zinaida Katapang, sa 40th birthday ni Mark Joseph Niniega, sa birthday ni Roger Umandam, Christina Francisco, sa 42nd birthday ni John Ray Buenaflor, sa birthday ni Romel Galbo o ni Richard Grit. Mass petition for complete healing of Ernesto Robles Sr., for complete healing of Anita Veres, Romeo Jimenez Sr., Elvira Gador, and Nora Ochimora. Prayer petition for good health, protection, and guidance of Mark Cheng and family, for good health, protection, and guidance of Terilyn Ford, Tivian, Doris Oliver, Daniel Dax, Marisa, and Dexter. Prayer petition for job acceptance of Rolly, and prayer petition for passing the dentistry board exam of Maria Crisma Irma Buhos. Dugang paniini, atong ihalad ang atong mga pag-ampo alang sa makalag sa atong mga igsuon nga may panahon na niining kalibutana. Ilabi na ang kalag nila Agustin Elena, George Inocencia, Gorin George, Jeric Cesar, Francisco Jr., Warlito Sr., Joselito, Leonora, Preciosa, Baby Francis, Alfonso, Visitacion, Carmen, Marcelo, Leonida, Darrell Grace, Arsenia, Ranilda, Dioscoro, Feliciano, Elnora, Simporusa, Eva, Brazil, Teresita, Renia, Celerino, Epifania, Martin, Juliana, Pruto, Mila, Beatriz, Carmelita, Felipe, Isidoro, uban sa mga kalag ni Candido, Father Anastasio, Eva, Carmen, Donato, Ludo, Sipirina, Maria Betty, Alex Arturo, Katrina, Jose, Cornelio, Dailinda, Generoso, Nelson, Helen, Arnel, Christian Philip, Buenaventura Sr., Maria, Maricor, Marilo, Jesus Noli, sa kalag ni Ralph Henry, Elizabeth, Buenaventura Jr., Christopher Son, Luisa, Lorson, Cosme, Filomeno, Lucrecia, Telespura, Flacida, Ramona. Uban usab sa kalag ni Lauro, Jose, Teopesta, Florita, Rogelio, Irene Maria, Petronilo, Solidad, Aurelio, Carlos, Primo, Paquito, Adriano, Buting Budok, Virgilio, Patricia, Analisa, Marsano, Val, Emmanuel, Natalio, Emiliano, Teodola, Roberto, Remy Sr., Remy Jr., Mary Jane, Ed, Custodio, Pansy, Christina, Daniel Sr., Juanita. Uban usab sa kalag ni Dionisio, Bonifacio, Esterlita, Hilaria, Elipio, Mamerta, Octavio, Rinaldo, Mona, Richard, Paddy, Mosing, Noel, Edith, Susan, sa kalag ni Itiok, Cecilio, Apolonia, Norberto Jr., Gita, Maria Christine, Winifredo, Pablo, Teofilo, Igmedio, Regina, Florencia, Tarzilo, Antonio, Dionisia, Antonio Sr., Danilo, Julito, Ricardo, Ever, sa kalag ni Virgilia, Lenti, Peter Isin, Pedro, Patrick, Inisita, Federico, Esperanza, sa kalag ni Isidra, Isaac, Merabel, Angelo, Rosvilla, Inirio, Francisco, Dulsura, sa kalag ni Monsignor Dusado, Monsignor Emmy, Raul, Raljan, Amado Agunoy, Michelle, Rodrigo Jr., Doris, Richard, Ernest Richard, sa kalag ni Benito, Antonia, Emmy, Carlito Sr., Carlito Jr., Jose, Bernardo, Avelina, Rosa, Andrea, Prudenciana, Josefina, Ludo Sr., Sipirina, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ngadto kanila nga nay kahandom. Palihog manindog.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pagampo di Papa Francisco ngadto sa atong inahan nga si Maria, kaayuhan sa masakiton batok sa COVID-19. O Maria, ikaw nagbanwag kanunay sa among pagpanaw, isip timaan sa kaluwasan ug paglaom. Nagtugyan kami sa among mga kaugalingon kanimo, kaayuhan sa mga masakiton. Sa tiilan sa krus, ikaw misalmot sa kasakit ni Jesus, ubag makanunayong pagtuo. Ikaw kaluwasan sa tanang katawhan, Romanhon, Pilipinhon, misamisnon. Nasayod unsay among gikinahanglan. Kami sigurado nga ikaw mohatag aron sama sa imong gihimo didto sa kasal sa Kana sa Galilea. Kalipay o kumbira, mubalik ni ining yugto sa pagsulay. Tabaki kami inahan sa Dios nung gugma, nga kami mopahiuyon sa kabubuton sa Amahan, ug musanong sa gisulti kanamo ni Jesus. Siya nga mipas-an sa among mga kasakit, ug mibati sa among kasubo, aron kami dalhon pinaagi sa krus, ngadto sa pagkalipay sa pagkabanhaw. Nagadangop kami ubos sa imong panalipod, o balaang inahan sa Dios. Ayaw ibaliwala ang among mga pangaliupo. Kami nga karon gisulayan, ug luwasa kami sa matag katalagman, o mahimayaon, o bulahang Berhen. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog sa paglingkod. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan, ug welcome niining atong ikawalong novena misa, alang sa atong mahal nga Birhen sa Kuta, o Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion y del Triunfo de la Cruz de Migpangi. Viva Birhen sa Kuta! Viva! Viva Birhen Maria! Viva! Viva Jesus! Ang sangputanan sa tinuod nga milagro sa kinabuhi, mao ang kausaban sa atong kasing-kasing, ug ang pagbaton sa usa ka kinaiya nga mapasalamaton. True miracles happen when there is a change in heart and a gratifying attitude. Mao kini ang pagtulunan nga atong nadawat kagahapon sa ikapito nga novena misa sa mahal nga Birhen sa Kuta. Samtang nagkadako ang atong mga kasinatian sa mga milagro nga gihatag sa atong Ginoong Hesus, pinaagi sa pagpangama sa mahal nga Birhen sa Kuta, kita usab gidapit sa kinasingkasing nga pagdawat sa mga kaakuhan, responsibilidad o obligasyon alang sa pagpakaylap sa mensahe sa kaluwasan. Ang mga milagro nga atong nadawat, makapadasig unta kanato og sa atong mga kaigsuunan sa pagpadayon sa pagtuo kang Kristo, taliwala sa mga kalisdanan nga atong gisagubang. Kita makadawat unta sa atong misyon niining atong katilingban. Madasig unta ang tagsa-tagsa kanato karon sa pag-uban sa atong santos nga inahan, ang inahan sa atong pagtuo, nga sa kanunay nagmatinumanon sa misyon sa kaluwasan, ug kanunay nga nagmasaligon, ug nag-awit, ug pagdaig, ug pagpasalamat sa atong Ginoo. Daygon nato ang Dios, daygon nato si Santa Maria, ang atong Birhen sa Kuta. Niining ikawalo nga novena misa sa mahal nga Birhen sa Kuta, ang atong misa pagapanguluhan ni Reverend Father Jesse Langgam, uban nila Reverend Father Juniper Ondo Roma, Reverend Father Zacarias Montifalcon, Reverend Father Nestor C. Duhilag, Reverend Father Edward Tabada, Reverend Father Michael Sinugbuhan, Reverend Father Lawrence Christopher Varquez, Reverend Father Marvin Osmeña. Sa dakong kasadya,
Atong sugdan ang atong santos nga misa, pinaagi sa awit sa pagsugod, palihog sa pagtindog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsuon, dinhi Santos nga misa, sa ikawalong pagsaulog nato nining novena pahinungod sa atong mahal nga inahan Santa Maria, ang atong pinanggang Birhen sa Kuta,
atong pangayoon sa Dios ang daghan natong mga katuyuan. O garon nga maandam kita pagsaulog nining kasaulugan ato nang hinulusulan ang atong mga kalapasan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon. Kay nakalapas ako katuoyan sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay-unay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa maymayaw nga numanan sa labing mahal nga Berhen Maria. Nagampo kami tugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo.
mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong grasya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises maoy nagatiman sa mga kardero ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pari sa Midian. Usa ni ana kaadlaw, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan ug miabot siya sa Sinai, nga bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga nagagikan taniwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit, apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man nasunog ang sampinit. Duulon ko ug susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo, miduol siya og miingon, ang Ginoo taliwala sa kasampinitan. Moises, Moises, siya mitubag. Unsa man, ang Dios miingon, ayaw pagduol, hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Busa gitabunan ni Moises ang iyang naong, kay nahadlok man siya mutan-aw sa Dios. Nadungog ko ang mga hilak sa mga Israelita, ug nakita ko kung giunsa nila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Ug karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto. Apan miingon si Moises, kinsa man ako nga paadtuon mo sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa mga Israelita? Ang Dios mitubag, ubanan ko ikaw o ginagdala mo sa katawhan gawa sa Ehipto, simbahon ako ninyo dinhi niining bukira. Mao kini ang magmatuod nga gipadala ko ikaw. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Daigang Ginoo o kalag ko, tibuok kong kaugalingon, daigang iyang balaang ngalan. Daigang Ginoo o kalag ko, ug ngayaw ikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Gipasaylo niyang tanan mong kadautan,
ayo niyang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Ang Ginoo nagalig-on sa matarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo ug maluluoy. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Kuya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan. Ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon sa tanan. Kumusta naman mo? Papay COVID? Praise the Lord, kay wala ra di ay. Ni anata sa ikawalo nga novena misa pahinungod sa atong mahal nga inahan, Santa Maria, ang atong gitawag ug ang Birhen sa Kuta,
Viva Birhen Sakuta! It's been 2 years. Diyan na pari ko, o 2 years na ko nga na-assign karon sa seminaryo o sa parokya sa Santa Teresita sa Bañadero. And for 2 years nga naha ko sa parokya, I have grown fond with reading the mga sinulat ni Santa Teresita. This morning, I happened to read a part of his kining sinulat nga nagkanayon. Ingon si Santa Teresita sa Batang Jesus. When I pray like children who do not know how to read. I say very simply to God what I want to say, without composing beautiful sentences. And yet, He always understands me. Kumaampo ko, kung nga murag bata, nga wala kabalo unsaon pagbasa. Simple ra akong pulong. Dili ko muhimo og daghan kaayong mga sentences. Pero masabtan yun gihapon ko niya. Isumpayan ni sa usa ka spiritual guru. Ingon ang maong manunulat. When you pray, pray like little children. Because in the world today, one of the powerful force nga nagdala sa kalibutan ug nagpatuyok niini hangtod karon is the prayer of a child. So mag-ampo kuno ta nga murag mga bata. Usa po ning akong pagkahimantayon, paingon mi sa baryo ganiha kay magmisa. Play man ang radyo no sa stereo sa kanan. Mo'y na paminawan ako kining joke sa radyo. Ang joke ingon ani, bata nga nag-ampo. Okay, sumpay man sa pray like little children. Ang bata nag-ampo ingon siya, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread with cheese, ham, bacon, and egg. Ingon ang bata. Mga igsoon ko ni Kristo, dihang miingon ang balaan nga Santa Teresita, nga mag-ampo ta samag mga bata, wala magpasabot nga magbinata ta sa atong nga pag-ampo. Doon na may kalainan ang pulong childish o childlike. Pero ang pasabot sa pulong pray like little children, mao nga mag-ampo ta samag mga anak nga nagsalig lamang ug nakadepende kanunay sa atong amahan, ang Ginoo, ang Dios amahan. Sa ebanghelyo manggod, si Jesus nag-ampo. Mubo ng ebanghelyo. There are like 3 or 4 sentences diya sa ebanghelyo. O nag-ampo si Jesus sa ebanghelyo. O sa pag-ampo nga mubo kaayo, iyang gibalik-balik ang pulong o amahan. I don't know, like 6 times sa ebanghelyo karon. Mubo kay sa ebanghelyo kaunom niya gibalik. And I don't know if you have already remembered, if you can still remember the translation of amahan sa original nga Aramaic text sa gospel. Aba. Aba, dili nang katong mangantahay nga aba. Aba, sa Binisaya pa amahan ko. Heavenly Father. Kaunom niyang gibalik sa ebanghelyo karong adlaw. Pwede niyo gihapon kung diskumpiyado mo sa akong pag-ihap. Ug matod pa sa karaang panahon, mangutana mo sa mga biblical scholars, doon naman tayo din si Father Ed. Siya man ay maestro nako sa Bible sa SMT. Matod pa, kanang term nga Aba, mausad na ang gamiton sa mga Jewish child, mga gagmayng bata sa mga Hudiyo, kung tawag sila sa ilang papa, Aba. Sa Bisaya pa, amahan ko. However, doon ay lawom nga connotation ang term nga Aba. Matod pa, Aba connotes warm affection and filial confidence. Sa ato pa, kung si Jesus mo tawag sa iyang amahan o Aba, amahan ko. Sa atong pinulungan, tatay, papa, dada, daddy. Nagpasabot na nga ang iyang pagsangpit sa amahan, puno sa pagtahod, sa gugma, ug sa pamaray.
Ug kay si Jesus man ingon ana magampo, o amahan ko. Tay, murag na marahig, puno sa gugma og pagtahod, samang paagi mao sad nang gustong paagi nga mutawag ta sa Dios atong amahan. Mao bitaw na nga sa Mateo kapitulo 6, miingon siya, kapitulo 6 bersikulo 9, kung magampo kamo, ingnan ninyo niini pagampo, amahan namo naa sa mga langit. Kay gusto niya kita pod sama niya mo ampo ug musangpit sa atong amahan ng Dios, nga murag mga anak ka na marayig sa atong tatay, sa atong amahan. Ug dinhi musod ang nindot nga mensahe sa ebanghelyo. Ngano man? Kung mutawag ta sa amahan, samang paagi sa pagtawag ni Jesus sa amahan, ikalipay din na sa Ginoo. So whenever people would ask you, Father, do you know how to make God smile? Here's the answer. Ang tubag sa pangutana usaon nga makabutang tag ngisi o ngislit sa naong sa Dios nya dinhi. Sa giingon ni Jesus sa ebanghelyo, tungod kay nalipay man sa miingon siya, amahan ko, nagpasalamat ako kanimo. Tungod kay imo mang gipadayag, no? Ngadto sa mga walay hibang kaagan, sa walay kinaadman, sa walay kahibalo, ang imong gililong sa maalamon o makinadman. Busa nagpasalamat siya kay nalipay si Jesus. Kay ang mga ginagmay niyang mga anak, ang mga gagmay niyang mga anak, nagtawag man sa iyang amahan, samag mga anak nga nakadepende kanunay sa Ginoo, sa amahan. Tay, papa, dada, daddy, usapan na iyong pamaagi. Kining original nga translation sa in English aning walay kahibalo sa ebanghelyo karon nga translation binisaya. Kung i-translate na to sa in English, little ones, kung gagmayng mga bata. Pader, kana bang mga gagmayng bata nga giingon sa ebanghelyo, kana ba nang bagong na tao, mga puya? Di pod. Ang mga gagmayng mga bata nga gisgutan sa ebanghelyo, sila kadtong mga tao nga mga ordinaryo kaayo sa katilingban, mga gagmay diha sa atong palibot, mga mapausanon, matud pa ni Jesus, og sila nga anda maminaw sa pulong sa Dios. Wala may problema sa mga maalamon, sa mga bright. Wala sila dautan sa mata sa Ginoo. Dili sila dautan sa mga mata sa Ginoo. Apan ang iyang gisaway, kung balikan nato, eventually ang ato ang ebanghelyo karong adlaw, sumpay mas ebanghelyo gahapon, ang iyang gisaway kadtumang mga mapahitason tungod sa ilang daghang nakahibaluan ug nakatunan. Katubang mahipahitas untong sa daghan nilang gihuptan nga nagtuo sila na sila ray kay balo. Sila ra ang anaa, sila ra ang naggunit niining mga butanga. Gahapon gisaway pag-ayon ni Jesus ang Corazin, Betsaida ug Capernaum. Nga no tungod kay matud pa sa background ang Corazin dato kaayo nga lungsod. Progressive. Murag samis, progressive. May tindahan sa progressive din. Ang Betsaida mao pod tungod kay fishing village, o naa sila pantalan nga dapat dito magtapok ang daghan kay mga mangingista and begin trading. Kung sinaan nila sa ato paabunda kayo nga lungsod. Ang Capernaum gituuhan po sa mga batin sa Biblia nga mao gihimong sentro ni Jesus iyang ministriya. Kadumdum daghan sa mga milagro dito niya gihimo, like the healing of the kanang inahani atubang ugangan ni Pedro nga naghilanat. Dito man to niya himoa. Gituuhan nga si Jesus dito ng imong sentro niya dool kay nay kasikbit kay nga lungsod. Usa sa mga rason, usa sa ilang mga sipyat tungod kay nag-abunda sila, progressive sila, naguna sila nga, uy, wala na mi magkinahanglan ng mga milagro ni kisam ng Jesus. Wala na mi dato mi. Ni ami tanan sa mga kabalo mi. Of course, kung progressive nga lungsod, automatic nga naapod ang center of education kay progressive man, sentro. Pero pag usamis nga di manganhi ang mga daghang mga taga sikbit nga mga lungsod kay mo eskwela sila dinhi kay niya dinhi ang eskwelahan nga nindot. Mapod ni. Usamang paagi. Nagunahuna sila natungod sa daghan nilang gigunitan, sa daghan nilang nakatunan, ayaw na wala na ang Ginoo. And they failed exactly the point of the gospel today. Katubang mga anak nga magdepende sa Ginoo. Kay mo man kuno ni, when we are on the pedestal of knowledge, of grandeur, usahay malimot ta nga ubos ra gyud ta bisan itandi ta sa daghang mga tao.
Usahay maguna-una tungod kay dag maayo kayo. Bright kayo. Dato na kayo. Kung sa pay taas kay posisyon sa gobyerno, una-una ta nga labaw ka, pero eventually no matter how tall you are, no matter how big and great your achievements are, ayaw gyud kalimot nga mga anak ra gyud ta ug kay anak ta nanhayan kinahanglan magdepende ta kanunay sa Dios ang atong amahan. Dili ta mga takdan ani nga tawhana. Like mahagit ta. Pasinbag sa atong pagkinabuhi, mutubo ug apil atong mga ulo. Allow me to share an experience. Igo pa gamay nga 3 minutes lang tingali no. Yang ni sud ko seminaryo, I was a working student of Father Ed na siya dinhi. 2008 yang misud ko seminaryo. So daghan kayo mga tao nga nagyuna kumati uban mo ingon mapari gyud ka no kay bright ko gagod. Well, ako nang isulti ninyo dili aron pasikat ko ninyo ha. Ako nang isulti ninyo kay aron makakumpisal ko. When I finished my elementary education, graduate ko nga balik-balik Turian. Pakpak. Labi musika. Pag high school, may gani kay kontra mi sa akong maestras math. First honorable mention ra ko. Pag college, lusulod sa 5 ka tuig, graduate ko nga cum laude. May gani din is SMD kay di ka pay bawon sa imong grado. So hangtod nga nahuman ko 10 ka tuig na formation seminaryo. And then people will begin saying to me, "What? Hindutan ni mo muwali, bright kay ka muwali sis, anak. Mas maayo pag kamo kanta ni kanta nimo sa pagbayaw sa what? Kanang paano bino?" Yap, kakita po nang uman nga mga dalaga, maayo man ka mo gitara pa der. Yo usahay ning tangtang sa mas iti. Murang po di kag si Piolo. Dila na ko tiwason. Pero usahay, madala ko sa pagbati nga daw uy murag gibombahan mo kung ayong manindot nga mga butang sa akong mga nahimo. Say magunahuna ako ngay uy. Oh, kamo diha. Pari ko. Bright ko. Kamay ko mo kanta. Anay mo hangyo ni nako mensahe pud mi sa kuta pader. Nay stipend. Og wala di ko mana pari ko. Gabahanan ko. Bright ko. Kung ang basihan katuntua. Pero mao ni ang akong kanunay paningkamot adlaw-adlaw. Ug I hope mo pud inyong paningkamutan. Every day I pray to God. I pray to Him, Lord, do not take away from me. In spite of the many things nga imong gihatag na ko ayaw kalimot, ayong tao no kalimot nga kuhaon nimo nako ning pangunahuna og panglantaw. Nga kining tanan nga ni anak ko, kining akong pagkapari ug ang mga gasa nga lakip niini, dili mahimong ako tungod kay banggiitan ko, kundi tungod kay gikan ni nimo. Akong amahan nga nahigugman ako, imong anak. Akong pahinumdum ninyo, ining ikawalong novena misa pahinungod sa tunghal nga inahan Santa Maria ang Birhen sa Kuta. Bisan og asa mo dalon sa iyong paningkamot. Bisan og asa mo iplastar sa Ginoo sa iyong kinabuhi. Ay ang taon mo og kalimot. Mga anak ta, ug kay mga anak ta, ikinahanglan nga mosalig ta kanunay ug magdepende sa amahan. Mamuti tingali itong mga buhok. Kay mga tigulaw, dili mo sakitan mo ang tigulang, mga idaran mo, maidaran gyud ta paingon. Bisa pag unsa kataas ng atong mga ranggo sa asang dapita ta iplaster sa Ginoo. Dili na tungod kay maayo ta kaayo oy. Kung mga bright o mga magiitan gyud ang mga tawo, pero tungod na kay gasa na sa amahan natong mga anak nga iyang pinalangga kaayo. Alihog manindo. Ang Ginoo nagpadayag sa iyang maging harian ngadto sa mga mapausanon. Magampo kita karon ngadto sa Ginoo nga kanunay nagpakita sa iyang gugma ug muingon kita. Diyos among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himua nga ang tanan nga
nga nag-alagad sa simbahan. Ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humuad, sa mga obispo o mga kaparian. Makadawat unta sa iyang inahanon nga gugma o kaluoy. Madasig unta sila sa kanunay, sa pagpaambit, sa pulong sa Ginoo, ug makakabig sa tanan, ngadto sa usa ka pundok, nga tinukod diha sa gugma ni Kristo. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Mibuot ikaw nga si Maria mahimong inahan sa banay diha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Pinaagi sa iyang pagpangama, mapuno unta sa gugma ug kabalaan ang matag pamilya. Aron sila bisan diha sa ilang kasakit, kasubo ug mga kalisdanan, magpadayon sa pag-agak sa usag-usa, sa pagtinabangay, sa pagsinabtanay, ug sa pagpaminaw sa usag-usa. Ug busa, mga muyo kita kaniya. Imong gihatagan si Maria og kusog didto sa tilan sa krus. Ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-atan sa ilang gilukdo. Labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga sika drivers, mga masakiton, mga himalatyon, mga hinikawan, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga COVID-19 frontliners, mga subanin ug mga kabus. Ug busa, nangamuyo kami kaniya. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan, pinaagi sa iyang pagpangama, hatagi og kusog ang mga huyang, labi na ang mga batan-on nga nakasinati sa krisis sa mental health. Hatagi og kadasig ang mga nangalagad sa gobyerno, ilabi na sa panggamhanang lokal sa Misamis Occidental, hatagi og igong kusog ug kalipay ang among mga mag-uuma sa bukid sa Malindang ug mga mangingisda sa Panguil Bay ug Morcilliagos Bay. Ug busa, nangamuyo kami kaniya. Imong gimbutan nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino, ug imo pagayong gihatagan ang among katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod ubos sa titulo sa Birhen sa Kuta. Himua nga sa among mga pagpanaw, mapanalipdan kami kanunay batok sa mga katalagman, sa linog, lunop, bagyo, gubot ug gubat. Panalit di usab ang among mga igsuon nga karon nagkalisod gumikan sa pag-alboruto sa bulkang Taal. Ug busa nangamuyo kami kaniya.
imong gipurong-purongan si Maria nga rayna sa langit. Pinaagi sa iyang pagpangama, himua nga ang mga manangamatay maglipay unta dinha sa imong gingharian hangtod sa kahangturan. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Ginoo, imong napaminaw ang mga pagtuaw o mga pagampo sa imong katawhan. Uban sa mga sa mahal nga inahan Santa Maria, ang among pinanggang Berhen sa kuta. Hinaot kining among mga paghangyo matubag ug madawat unta namo sa saktong panahon. Kini among gipangayo, hinaagi ni Kristo among Ginoo. Kalihog sa paglingkod, ug namon nato ang akong hanon. Gawin mo
mga igsuon pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, Alang sa atong kapuslanan ug sa tuod niyang santos nga simbahan. Kami nga nangalipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, inaginining pagbinayluay sa mga halad. Iniya mong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahong sa tanan. Ang ayog matarong gayod nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya. Diha sa mong pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga sahantos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma lang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, nga adto sa iyang mga tinunan. Ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug
tan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Uhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin among obispo sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Hinaagi kaniya, uban og diha kaniya, ang tanang pasidungog ug himaya. Kanimo Dios Amahan nga makagagahom, kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan.
Sumampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
akong pagtalawa, ihangyo namo ang tanan sa paghulat, aron kita dili magkabuot o magtibok. Atong i-observe ang 1 meter physical distancing. Daghang salamat. Sa
Magampo kita. Ginoo, human namo makalawat ang langit nung sakramento. Mahimong ta kaming tako sa pagtambong sa bangkite sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagapasidong og sandumanan sa mahal nga Berhen Maria. Kiniya mong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mahal nga Birhen sa kuta. Makagarahon na Diyos kami imong mga anak. Nangalipay kaya niya magkamilubos, wala sa kalibot sa labing-bulaan na Birhen Maria, ang amon pinanggala biyaberi sa kuta. Itugot nga gumikan sa iyang pagkaliyo, makabaton kami sa kanunay kayuhan sa lawas o kalag, para kami sa mga kasakit nining kinabuhi, O sa among mga pagpanaw, malikay kami sa kanang katalagman. Kini among ipangayo, pinarabi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabang kami sa pangkubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlibong pagsalay sa yawa. Maparusahan kami nagahayag kanimo, o prinsipe sa mga kasandaluhan sa langit, na pinagi sa kamamo sa Diyos, imong bandon sa impyerno si Satanas, upang sa iyang mga dalang espiritu, nga nagdilipot sa kalibutan, para magbukan sa among mga kalangat. Amen. Palihog sa paglingkod alang sa mga pagpasalamat o mga panibalik. Kami o kita dinhi sa Archdiocesan Marian Shrine sa Berhen sa Kuta nagpasalamat alang sa mga tawo o mga organisasyon nga gitahasan sa pagpahiluna o pag-andam sa atong ikawalo nga novena misa sa mahal nga Berhen sa Kuta. So murag isa na lay kulang makumpleto na nato ang novena. Okay. Dako kayo namong pasalamat sa parokya sa Pangabuan, parokya sa Bonifacio, parokya sa Liluan, o parokya sa Don Victoriano. Daghan kayong salamat. Usab atong iapil sa atong pagpasalamat gikan sa atong mga sponsors sa Caritas Health Shield Incorporated, uban ni Mr. Norman H. Bantog, sa TransAsia Shipping Lines, sa Trump Bikers, sa 3A Gasoline Station sa Lamaan, uban ni Mr. and Mrs. Joaquin Gomez and family, sa Mercury Drug Corporation, sa Social Security System o SSS Uzamis, sa PhilHealth Uzamis, sa Lorenzo Tan Multipurpose Cooperative o LTMPC nga nagbitbit sa ilang bugas ganina, uban sa Prime Water, sa DNB Hotels and Resorts Corporation, Oak Hill Inn Break Time Cafe, uban ni Divini Grace Sigo,
sa El Senior Store, uban ni Felicidad and Peter Kagat, sa atong Archdiocesan Parish Bible Apostolate nga naka-uniform og aqua blue karon, og sa atong Federated Charismatic Renewal Movement, uban sa atong mga kamadrihan sa Missionary Sisters of Our Lady of Triumph of the Cross. Usab, atong iapil sa atong mga pasalamat gikan sa nagkahugpong nga mga apostolado sa Berhen sa Kuta, sa among mga nanay, sa among mga tatay diari nga among mga ang among mga katigulangan nga among unsa may tawag katigulangan or mga idaran di ay nga okay. Daghan kayong salamat uban nila Sister Norma Kukus ug ni Sister Susan Rosal. Daghan kayong salamat. Ato usab nga yapil sa atong pagpasalamat karon ang atong Kuta Mass Choir. So kani sila apil na ni tanan ang English, ang sa San Santiago Choir o sa Children's Choir. Lakip sa atong pasalamat ang mga Knights of the Altar, Marian Altar Servers, Extraordinary Ministers of Communion o Lay Ministers, sa Berhen sa Kuta, Maintenance Staff and Workers, sa Berhen sa Kuta, Lectors Ministry, uban sa atong mga commissioned readers karon nga kagabiuna. Usab, kami nagpasalamat sa tanang kaparian nga miambit sa ilang panahon sulod ni ining atong santos nga misa karon. Dako kay namong pasalamat kay Reverend Father Undo Ruma, atong pagpakan, Reverend Father Zacarias Motifalcon, Reverend Father Michael Sinubuhan, Reverend Father Lawrence Christopher Vargas, Reverend Father Marvin Osmeña, Reverend Father Nestor Duhilag, Reverend Father Edward Tabada, ug Reverend Father Sean Martin. Ug ato usab nga pasalamatan ang atong Mass Presider karong hapuna nining ikawalo nga nobena misa nga mipaambit nga kanunay kitang musangpit sa amahan. We have to follow the ministry of dependence, dependent to Christ, dependent to God the Father. Reverend Father Jesse Langgam. Ugma July 15, Huwebes, mao ang ikasiyam nga nobena misa. Ug ang atong mga sponsor mao ang Philippine Coast Guard uban ni Captain Galileo E. Maglasang, Squadron Commander sa 102nd Philippine Coast Guard Auxiliary Unit. Ato usab nga ipadangat ang sponsor gikan sa Gamalinda Funeral Homes uban ni Ma'am Sophie Gamalinda, Mr. Archer de la Vega, 3T Tire Supply, Uzamis Gas Center, Mr. and Mrs. Antonio Chu, Our Lady of Triumph Institute of Technology, Misamis Institute of Technology Incorporated, Nomers Lechon House, ABC Shipping Agency, Jollibee Corporation, Muelsi Doors, Shoppers Plaza, Royal Garden Hotel. Uban po diini ang God's Little Miracles Learning Center o GLMLC uban ni Mr. and Mrs. Bill Caes Neri. Usab ang atong sponsor ugma sa Kalalang Store uban ni Dr. Rafael and Dick Kalalang and Mrs. Concepcion Bacolod. Ug mga kauban sa apostolado sa Berhen sa Kuta ug hangin namo ang in charge si Sister, si Nanay Minda Adaya, o si Sister o si Nanay Coring Abukay. Ang atong Mass Presider ugma mao si Reverend Father Darrell Rosales. Usab, dako kay natong pasalamat sa kada adlaw nga televise sa atong misa pinaagi sa DXD radio station AM and FM. Uban ni Kuya Manuel. Dugang pahibalo,
Ugma, July 15, ang atong katapusan nga novena misa, usa ang fiesta, atong ipahigayon ang procession on wheels. Kay dili man ta mga procession nga maglakaw, so mga procession ta na gamit ang sakyanan. So kung walay sakyanan, pwede mag-abang og motor or magbayad or magpliti sa motor. O ang pagprosesyon pinaagi sa mga sakyanan. Ang prosesyon pagahimuon paghuman dayon sa misa. Ang atong halangdon nga Arsobispo Martin Humuwad uban sa atong rektor dinhi sa Birhen sa Kuta Shrine, si Father Undo, mihangyo ug nag-awhag sa tanan kung aduna mo'y sakyanan sa pag-apil ni ining kalihukan. Giawhag ang adunay motor single sa pag-una sa prosesyon ug isunod day nato ang katong naay mga 4 wheels. Ang ruta magikan sa diri sa sulod sa Archdiocesan Beren sa Kuta Shrine padulong sa Rizal Avenue, sunod sa Don Anselmo Bernard Avenue, paghuman muhunong ta sa Medina Gym alang sa unang istasyon. Mupadayon ta padulong sa Circumferential Road, Mabini Extension, then isunod nato sa Rizal Avenue. Muhunong ta sa Cathedral sa ikaduhang istasyon. Mupadayon ta sa Burgos Street, padulong sa Santa Cruz ug sa Bliss, nga mao ang ikatulong istasyon. Ug mupadayon ta sa Boulevard hangtod nga moabot ta balik dinhi sa Shrine ug mao ni ang atong ikaupat nga istasyon. Dugang pahibalo. Karong umaabot nga fiesta July 16, aduna kitay upat ka misa. Sa may alas 6:30 sa buntag, sa may alas 8:30 sa buntag, nga mao ang concelebrated mass. Isunod dayon ang atong hapon nga misa sa may alas 4 o sa may alas 5:15 sa hapon. So gitugot ay atong ning gihimo nga 5:15 aron katong naa sa ilang gitrabahoan makatambong pa sa misa. Kagahapon, July 13, ikapito nga novena misa, ang atong halad miabot og 67,704. Kani uban ni sa Department of Education. Pasalamat po ta kay Kuya Snooki, nga atong lay minister nga taga DepEd nga naningkamot pod sa pagdapit sa tanan. O kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Kalihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahong sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Halad ng santos nga misa, lakaw kamo dalhan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo.